Sige daw, bes. Wayan ta. Ato ikuan ha. Tanan ba nga nagpakasal? Nga nagiot so wala ba sila nagdaggan bang wala ginagbulag? Unsa maginasa ng mga utso? Anong talang tao gusto magina na yung mga utso? Swerte lagi daw. O kato sa pangutanon nga tanan mga nagbulag, kung nagpakasal ba sila nga walay utso? Unsa man, larga time pa. Sugdan na nato ang survey. Survey galinta, sige daw. So paghinayaan ang mga utso, so dagan na kinagpareso man ng 080818 or 081818. Pwede, 0818. Puros mga utso. Ano pa kasal? Oh, dami, dagan na nagpareserve sa ako. Wow, in fact. At least duwa naman sad siya, no? Katit, no? Lagari. So kagahapon may pasensya medyo wala ko kay nag-attend ko sa Kamusta? Usa ka kasal nga lisod balibaran. Holding. Perting abi na ko, I know, kabalo man yan, so good. If ikaw di ay maimbitar isip part sa entourage, labi na may mukhang groomsman, maid of honor, it's an honor giday. Talaga? Why? Ngayon nakaingon ka? Dili mo ginasa. It would be an honor, meaning to say kung part gid ka. Ipapart ka, gi-invite galing ka as part sa entourage, meaning to say sa ubang naso sa tanan lugar, ang meaning ana it's an honor nga i-appeal ka. Timing kayo wag ko na honor sokad. So at least kagahapon na honor at na least sa kasal na honor na ka. Honor, it's my honor. And in fairness, kapoy man di ay. Ano kapoy? Kapoy ka mapil sa entourage, kadlawon apil ka sa picture, apil ka sa mga post, kwan apil ka video. Taon niya, lahi pa ang video, lahi pa ang picture. Di ay. O tamagme sayo kay ka tapos ay nako Diyos ko. Apil ka sa simbahan. Lahi na gitong imbitaron ra day tag anti reception ra ta diretso. Tama. Kaunta pag human sibat. Abi na ko kayahay ning trabaho sa entourage kay di na kamulin niya sa buffet table. Narabi mo riya labi may own table. Ay nako Diyos ko. Eto na karon ikaduha. Ayaw mong awat sa mong barka. 35 years old naman mga batch. Okay. Dawato naman na mo na. Batch 99 na Miss High School. Okay, batch Miss High School. So, puro may mga 35 years old tanan nga groomsmen. Okay. Puro may minyo. Ayaw ninyo awa. Luod kaayo ang mga groomsmen nga 35 years old nga minyo. Nga man, ang dating sa video, sa pictures, dili groomsmen. Mura mo lay ministers. Ay, ayo. Mura mo og Knights of Columbus. Kulang na lang paglinya niyo sa simbahan. Abi nila kamo ang tigkalawat. Ano nga level? Ano My nga God. Pagtang luora may gala. Mga bata din yung partners. Adi po, tigawang gyapon. Amount to guys. Mga minyo gyapon na gala. Wala, mahirap. Bitaw. Pero lingaw gyapon to sum it up. Ang nakalami sa area, dito naman sa Saver Estates. Ah. Nindot siya kay ang hotel nara dito. Ang chapel nara dito. Ang reception nara po dito. One location ka na. Yes, di na kamuagi sa traffic. Labi na karon kagindi o ng aperting trapika. Ay, dito ana to yung nata, very elegant. Elegant. Yeah, tapos in fairness pagin sa sa organizer ay ganda, organized gyud. Organizer yun siya. Organizer gid sa may gala. Dalay gubot, tama gid nang flawless ang program. Sa tama gid nang mga gikag reception, so siyempre alas 12 na kapin kay dugay ang pari. So, pag abot nimo dito sa reception, sada gid nang di sa pasudlo na sa mga pika-pika. Cocktail table. Magiuban ng mga gutom na. So grabing kaon, cocktail, abi nila paniud to na. So kasagara sweets gyud na. Mga tamis, technique din na may gala. Para pagkaon nimo tamis, parang imong lasa, mura di na kay kaganahan mo kaon later. Uy, strategy ah. Actually, sa piyesta sa ball, nabuhaton naman na. Before ka mukaon, before ang mga lechon apritada, hamonada, pakaunon sa kagsuman, biko, torta. Kakanin. Tapos juice dayo nga, bugnaw nga peting tamisa. Ay, busog na ka! My God! Para kung mabigli imong kuan, imong taste buds. Taste buds. Kaya din kay kaganan kay mukhaon. So di na kinamo mahalata nga, sakto lang itong sunod. Date na pwede may sunod. At tangin ninyo ang entire na ko nga vlog. Lingaw kayo.
Kami ang pinakagubot nga kuan dugay kay mao man ang video kay puros mga kay ulo kay 35 anyos ba. Mas bata pa ba yung photographer kaysa mo ha. Ayaw may pagbuti ha. 2016 Japon. Gaka-imagine na. Mga gahi ni diri. Da. Magbuot mga igala. Magbuot. Kaluoy. Ako na lang naluigid sa photographer. Kami magbuot sa groom. Kani mong buot. Okay, matay igong oras. Hala, oy, grabe na experience. Basta atangin ninyo, mami. Uy, dagan salamat. First time na yun mo. First time kita na naigala. Story. And in fairness, may nalang nakakita ko, bugumang ko, ang kuan for 30 AM, so lisod-sad. May nalang yun kay Nay, kuan diyan, Nay, Uptown Condotel. Pak! Hala, oy! Sarap ng Uptown Condotel. Narada sa gate sa si Brestel. Kondo nga hotel. Pwede ka magluto-luto. May microwave. Di ba sa mga hotel, wala man yung mga microwave. Wala man ay mga kanang lutuanan. Wala. Kana na ay lutuanan. May microwave. Pwede ka madalag pagkaon. Ha? Barato ra. Nindot lagi kayo. Bugnaw king aircon. Sarap ng charap ng view. Sarap. Dagan salamat diya sa may Uptown Condotel. Sarap ng buhay. 7:35, pasensya na medyo orange birano ang akong tingog. Husky. Mo na maging yung mga gana. Timing na jamming on niya. Perfect na yung voice, diba? Uy, loko dahil sa mga busy na kayo ng mga online sellers. Diya sa may J Bazaar. Hello, guys! Grabe lang sale dito. Mahilig ba mo ka ng mga pantalon nga uso ron? Oo! Kana bitaw mga gisi-gisi nga kanang gamay na lang para makuot na dayon. Yeah, you call that tattered. Ripped. I like that. Ripped jeans. Yeah. Ripped jeans. Ako gi-invite yung mga bata unya kay mga Korean products, diba? Timing daw kay ikaw daw yung monokuan. Model sa ripped jeans. Okay. Jean about it. Ripped jeans about it. Okay. Wala nila na gets to. Wala nila na gets. Ano? Teka lang. 99 pesos lang. Ha? Mga 99 pesos. Ang puta, lang. paigo ba ang jeans? Yan yung tanong. Sa bagay, kung di maigo, pwede mo ilusot yung tiyo sa gising. Okay. Sige, ikaw nag-suggest. Ikaw nagsuggest. Tapos tama, dito sa J Bazaar natin, Korean na mga Korean street food, Korean na Check mo yung libre niyo. 7:36. Check mo. Uy, Rai, plaster na, Rai. Ay, ganahan ko ano kung tingin ko basta husky. Ako, neither. Watching from ex-mayor, madaling bigyan ng eleksyon. Griselda. Kopyang-kopya. Tama, Okay, tama, naman. Mayor. That's right, I really miss serving the Filipino people. Hoy! Ito Naminaw ba siya! ating letter of the day? May istorya ka, wapa ka natapong. Wapa napansak yung mong check. Yon. Sorry, sip mo na Sorry. Hello, Facebook! Okay. Wala lagi internet.
on your door. Hi, brother boy. Biyahe ko. Magandang araw sa'yo, Brother Vern, Maria Valingera, and to you, Ray Ray. Salamat og inyong napili ang akong letter for today. Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Faye. Labi na kung Judith na, you have to Faye. To pay. Pay man to ata. Di pa yun sure pay. Kailangan mo Faye sa mga plastic, sa mga food. Uban pa. Grabe nitong kasal gabi. $500,000 siguro ang gasto. More than $500,000. As in? Wow. Kung niya magpakasal pa mo. Of course! Ngano lugar? Labuan, 1 million atong budget. Taganan ko silang style. Ito bitang kanap tong part na isa kasaka ng garter sa babae. Ayas. Matag saka 100. Ang madawatan so girl? Sa ilang duwa. Wow. Bisag ni sangit na gud ipadasok ng gyapon para lang. Asa na ibutang ang garter, Bash? Iyan yung mga babae nga. Di ta mo na ito dito ma-feel ang nanay buhok. Dami nag-shave man. Ano mo ba? Mo yun yung babae nga na nag-shave ba ko. Ay, di. So gilahos nila. Sa ilok na ni padulong ang garter. Ayak pa na yung buhok, mga igala. Balik ta from the top. Na, uy. MOR, na ako'y karelasyon. Naitago na to sa pangalan si Miguel. Pang subdivision ng pangalan. Miguel. Miguel. Wala ganang ginapasahan sa mga luho. Pura ka na nga sindero. Tama. Yutaan, mga igala. MOR, okay man namong relasyon before. Kaya lang lately, kanimang si Miguel medyo ma-pride. Natanggal siya sa iyang trabaho. Tungod sa mga kakulian nga dili nato mapugngan. MOR, bitter kayo siya sa iyang kumpanya. Ug sugod atong natanggal sa trabaho. Sa puton na kayo siya, MOR. Og tungod siya ang pagkasaputon, sige na lang mig-away. Og pati among relasyon. Pati among relasyon na apektuhan. Uy, by the way, affected sa tax din ang galagalag hapon. Di ay? Ano? Tungod sa tax kay sa una kung 500 ang pamutang sa barong, tungod daw kay sa tax di mahal man 250 na lang ang Agoy! nabawas na. 50%? Oh. Si Yaw pasensya kay 500 mo kita ni tatuod man sa tax ko karon 200. Gasolina. Kaluoy ba? Oh, diri nagsugod ang akong GUGMANG Gahapon ba man nga sudan ni? Abot ko sa balay, mag-isapot. Di kang ko nang-apply yung mga lain. Kumusta na naman ba? Ali nakita dito, di ko mali tao yaban ni Paul Pamalin. Ano sa? Siya na, nakita maglangit ka. Ha? Ano mo tatag sini? Ayan na. Wala pang budget. Kumusta na pagpang-apply? Ako yan. Sige lang tayo nga. Tawag lang misay mo. Kumanang center. Ang imong
ang time ni mo, para pamuyok ba? Dili ka maldita. Ako may murag sa puton, lagot tayo. Sige lang, good, sige lang. Sa ilagay ko, babe, kung medyo nalangay ko, babe, ha? Kaya napakoy giapitan na interview. Gutom na ka? Oo. Kung nang tagag kaon, wala ta kung mag-iulatan. Si wala. Siyempre, ulatan man sa guti ka. Di lang tamo dahil nung tanaw siniron. Ano man, nag-prepare na ba ako, Ikaw lang ganyan akong giulatan para dungan na lang din talakaw. Tagi mo na natag sini, mag-miniskirt yun ka. Sama ka. Ay, dali ko. Gano'n ka? Wala na ako ito na gets. Sige, nagpantalon ta na. Pero kung mananaw kitag sini, mag-miniskirt yun ka. Na. Anong di ka na? Pero nga nung yun kahapon nga di tamad yun. Kapoy ko. Tapos, ako sa mundi. Halos mo naman tayo kwarta. Ayun siya na mag-date-date ni watay kwarta perminti. Kamusta man dito yung mga gitang applyan? Di, Makasapot kayo. di ba nati amigo atong isa ka company nga ako? Na, Abay, ay, kalagod yung kaayo. Yuya. Kabayo. Ganun tanan ako gakabana Yuya. Samo kayo. Di bitaw ako bitong gi-contact si Francis nga mo adto lagi ka kay maghatag kasi mo mga requirements. So Ibuhat na ako ang tanan. Puro naman, piminti ra balik-balik, piminti istorya. Ay, sir, manawag lang mi sa imo, sir. Manawag na mi sa imo, sir. Ay, lang tingin kami mo tao sa Ana imo. man yun na. Ana, dili mo guna direksyon. Kung ikaw kay gusto kag instant. Kung imo na naon, ano, hindi mo na akong background na callback, eh, no? 25 pages na ng mga record, mga ako nagyan ng mga seminars, training, uban pa. Diba? So, imposible kahit kung di ka makuha. O, galing, tayo mo lang yung mga tawagan lang ka na mo. Relax! Ana mong ginang mga apply ka. Dili man na diretsyo nga mag-confirm sa imuha. Pero sure good ko. Ay, kabala ka. Kato sa imong mga qualification, mga credentials, sa imong mga achievement, imong gibutang, makuha lagi ka. Sakit mo sa akong buot yun yung anong, kung sa pa ako pa yung maayo mo trabaho sa akong opisina sa una, ako pa'y grabe kayo, paningkamot, ang ending, ako pa'y natanggal, kato mga walay pulos, mo pa'y nabilin dito karon. Ayaw na. Lagot yung nunahon ba? Di ba na maayo nga magkwenta-kwenta. Sige, maayo. Kapila ba? Kape, ang kinsa man dia, igna ko, kinsa man tao dia nga nagpa-achieve sa kota, di ba? Ako man. Dili siguro lang, wala lang Grabe na among nila. sales. Pero dili man ka Kanang mga kaubal ako dawat limpyo naman na. Ang ending karon ako na nung minatanggal sila nagpabilin dito. Sige lang. Tanan man guna. Papor ka na mong HR na mo Tanan diya. nga kay tabo, no purpose na siya. So dili ka angay Nasuyahan. mag-count ka. Nasuyaan lagi ko ano yung mong HR dito. Agil na sa pilahan ko mo ginaba. Huy! Lagot yung ano. Sige na rin. Ali na diri bi magluto na lang ko di na lang taman lakaw bi. Sa man mo ang gusto ani. Shh, ayun na, relax, kalma. Paway, lingkod na paway sa paway. Muli na ko. Muli sa ko. Kay July na akong pamina. Mag-text na ko siya mo, mabalik ko na rin kung mo. Saba, mag-text na ko siya mo. Alisa, mag-concert ta. Ayun na babe, nabusog na ko. Nabusog na ko sa hangin, na nabuturan ako si baklay-baklayan ng mga kwandari. Uy, sige, Sige na, tawag sige lang na. ha pag makabot na kasi inyo Mag-text ako. Boardmate. Interview lang ka. Naunsa ka. Naunsa magkaway sa din. Problema lang ko karon na kay affected kayo si Kuan. Barag so kada to natanggal siya sa trabaho. Medyo kanang kuan mo ba? Lobby na. Pati mo relasyon karon burag bugnaw. Wala mi date ana man na kababaran na nausab ba. Ikaw man ang kasilang so putay na lang siguro na. Unsa ba ka? Hey! Ay, hi. Anong sa ka? Ambot lagi na. Ambot. Alain kasi mong aura. Mo lagi, uy. Gaulat ko sa text ni Miguel. Di ay? Man di siya.
Wala po ko kabalo mo, lagi akong gawlatan. Kay, last night, kay murag, dili man maayo mong pagkuan. Bigil na sad mo? Dili sad, uy. Kanang, dili bigil. Kanang, siya mang good. Busy kay siya karon siya. Pagpangita work. Ay, busy siya pag magita work niya. Lately, katubiyang na pahawa ba siya to yung dating company. Lagi na silosan, lagi daw sa HR, ana-ana. So, medyo down kay siya karon kay wala, dili siya kapag trabaho, wala pa ka-contact sa iya. Mo lagi na ron na saan ka na ako niya, murag Suro tayo na good. dili man good, supportive ko always sa iyaha. Pero Problema ang akong kakaproblemahan kay pati na mong relasyon. Kakaproblema na pud. Cold na kay siya. Asa na mga text? Asa niyang good morning? Wala. Bas! Zero messages. basta di lang sa good. Tagay sa time. Dili, basin kani nga time kailangan ko niya pero murag dili na ako ka-feel. Gusto niya nga magpalayo unsa ba? Kasabot siyang ginabati ron. Tabangin lang sa pagitag trabaho. Ano na lang ka? Ay, Hey, ako pa ni mo. Tabangan ni mo siya pangitag trabaho. uy, in fairness. Naa kay pulos ka ron na best friend, ah. Tama, no? What? Kay naman sa... Ay, ako na gusto i-contact. Best, thank you, Ay, kaayo. oo, Ikaw yun ang nagtubag sa akong mga pangutana today. Yes, kana. Thank you so much. I-contact ko to akong mga connections dito sa kuan. Ayala lang. Siya lang. So, na-offer. Pero ang problema kay bro, dili kay siya taas. Siyempre, dati ba kung doon ako kung tapos, ha? Ma-pride ba? Ha? Kala nga trabaho? So, Ah, ano lang okay. din nagay sa kuhan nila. Ah. So, kung trabaho na ako, ano, nasa opisina. Tapos, tamuran. So, sa luguan ko na dito. At kasi galing na yung trabaho. Kasi, Dili lagi niga ka down doon. ano dong? Alam mo, no? Naginahinay na siya. Ay, daga na siya. Ano, excited kay ka? Ha? Na-excited kay ka? Naku, ingon sa imo ha. Ikaw sila. Ay, nagot pagluya-luya, diha, B. Happy ba? Smile! Kanitanan mula pa. Akong brief na ako, nangabuslot. Napod! Ano, ikapalit lagi. Ay, Kita na ni Kalakiya. Akong body na anad na nga sig taxi. Nabaguan ko kanina, nag-rela ko ba? Natayaan akong skin. ba't po na busol yung brief? Kaya wala ka nag-taxi. Sa mga klase nga brief yun? Di ko ganahan ba kay ang aso bitaw? Lima akong shirt. Art. Ano arte? Tapos Arte na kay ka. Natayaan akong skin. My God. Kabalo ka, worry no more. So no more worry. Yes! Babe, na ako'y nakita nga work for you. Kaila kayo na ko ni siya dugay ra, si Sherwin. Tapos? Tapos, Sino na-available. siya itong bayot sa Carmen? Uy! Lahi ito Sherwin siya. Stavilla? Friends po ni Ato, pero dili tumawa lahi nga Sherwin. Sherwin, Lahi okay. siya. Dato siya sa corporate side. Kabalo Tapos? ka, kailangan sila clerk sa ilang company. Sa'yo na kayo mong buhaton, dato na ka sa front desk. Huh? Ikaw lang mag-entertain sa mga musulod, ikaw mag-guide sa ilaha, kung kinsa ilahang i-konsulta, imo din silang i-guide, tagaan mo silang mga forms. Ano na ka sa'yo, and in fairness sa pay, sa sweldo, okay kaayo, makapalit na yun kag brief, makasakay kag taxi, dili na ka magsakay grama. So saan ko, messenger lang ko, bro yan na lugar? In a way, pero naraman ka sa office. Pero baka saan ako na-achieve? Nanasad Pero baka saan ka. ako, dati kong youth leader sa college. Hmm. Naghanap ko naging ng mga trainings. Tapos ibutang ako sa tuba. Clerk ko sana. Uy, di kaya na basta-basta ka na, kaya ibutang sa tubahan ka na, kaya mga itsuraan ng mga utukan. Uy, sige na ba? Kabalo ka, last na nila karon na Babe, barang feeling deadline. ako barang na-degrade. Barang di... Dapat ako... degrade? Dapat akong sunod na trabaho. Medyo higher sa akong na-achieve. Saan na isulti sa akong mga Wow. office mate dati? Muna akong gikabagsakan? Sa lugar, saan na Really? concern ko sa isulti sa ubang tao. Basi kung sila masulti sa kuha. Ano importante man na sa imuha? Importante, kaya ko gusto nga makadsawan ko nila nga naunsan ako sa una. Sa una nga si... ay, sus. Why not? Why Si not? Miguel sa una nga kuan, handle, supervisor ang dating, ana, tapos karon na-demote. Nana ko sa tubak club. O sana? Di ko ka na.
Paitay ko. Dili ba pwede nga starter lang sa nimo? For the meantime ba, kung nana kay makita nga mas better work, edi mag-resign ka. At least na lang kay maipon-ipon, gamay. Nabalo ka. Naman ako ang pasabot. Nagproblema di ka karong iwa ko sweldo sa day. So way klaro Dili yung ma- uyab nga walay kwarta. Uy, wala. Okay ra pwede kung sa ko nga kung di ka na. ganan sa ko nga ako'y trabaho. Di mo ko mamugos mo kung magdadaling nga may trabaho kung di ka ganan sa ko akong trabaho. Dili, Problema. uy. Grabe ka. Ginatabangan lang mong Nakademot gudi ka. No, Kabalo ka kung ganahan ka sa position, ikaw na lang apply. Ikaw na lang apply dito. Garbusok. Gahi. Arte ka, ay. Wala ko kasabot silang survey. Mag-emote ka emote. Okay. Kung kasabot sa iya, tabangan ako siya, pwede sa kasabot sa ko. Nag-effort ba ako, pwede ko nang masabitan. Daw biya ano naman ko siya sa ako manimo na ang buta niyo sila na ilang bitaw murag wala nagiko ganahan niya mo relasyon ba sakit yung tilaw boy Tubig. taas ra ba ng mga songs ang kanta nun Lagi. Ikaw biyang pinadagay ng songs. Ito yung first set. isa ra akong song isa ra first dance ang pagid Ano pala? Kaya niya ang kotang ano, wala hindi kaya, sir. Sakit kayo? sakit Ay, naanasad ka, oh. Hey, ang ako lang yung hindi ka kasabtan ba kay effort na ko. Kung kabalo lang yun siya, nga kato si Sherwin sa una, nag-away biya gid niya to sa una, pero amigo lang yun na ako to siya para ma-convince nga kung naay bakante nga posisyon dito nga kumpanya, kung pwede ba dayon si Miguel niya. Niya, ako mo, kung kabalo lang yun, kaka na akong mga text of encouragement, grabe akong pag-search, ana. I-send lang sa iyaha dayon niya. Siya kay, wala lang. Wala, Jude, taas kay Pride. Kasi kaya, Fred, iya man good. Gusto, kung saan ginaingon sa ubang tao, kay kabalo biyasid ka ni Miguel, noon, achiever man gid kito siya sa una, pero pag offer na ako tong position mo, hindi ginto niya kaya nga dawaton kay mo lagi sa lagi daw, supervisor sa una, handle sa una, dako sa kumpanya, dako posisyon sa kumpanya sa una, niya karon gihimo lagi na. Pero kakasad lang ko ba kay ambot. Wala, di Jude makonvince. Hindi siya ma-convince niya. Ang ako ba, wala na siya ikuan sa mong relasyon. Sa mong relationship duwa, wala na effort. Agay. Di na siya gusto nga magkita mi. Karon gani, once a week na lang mi gakita. Di na kay siya ga-text. Yes, best kasabot ko nga down siya. Pero, kung taba nga iya pong ipa-feel sa ako ang he needs me. Nga na siya girlfriend nga iyang masandigan. A shoulder to cry on. A pillow. Sweet kay ko ba siya? Niya siya kay, wala raw. Ay, naku. Lopi. Sa may mong plano. Diba? Kung sila yung kapangutan-un. Wala, padayon lang yapon. Support lang yapon. Siyempre, ano na ako siya ka-love. pero pinawa na klaro mo relasyon Ano na ako siya ka-love, pero pining na ginako. Wala nini klaro nga relasyon. Last na ni babe, gwapo kayo. Gamay rin mong kuwanan ni muhandol ng tao kay lawan ang department sa kong papa. So may kaya po nga, singin to si Andrew ko si mong papa. Wag nga na, pero sila, okay lang. Mas nakot ako ni Swilo kaysa katong. Ay, okay kayo. So kini nga na ko na. Bagay po, kasama ba niyo mo, ano ba? Kung ka nagtabon ako sa iyo, hindi nga lang niya ako. Nibigay na Pwede dahil. ko nga mutabang nga sa kuha, nagsugo pa. Wow, sorry na. Bulo ka, burwa naman giniklawa na ito ko'y pulos. Pinawa, burwa ka po ko'y pulos. Kung effort, wala niya. Punta ko naman, hindi. So nangyin ka nga bulagan ko rin mo. Gusto nga trabaho?
it's so bagay sa imuha. Kay bago lang gyud gahapon lang gyud nag-resign to ang isa ka tao ni Papa dadto nga usa siya ka kanang siya ang mag-seminar sa mga tao. Mali, pareho mo ginabuhat sa una tong college ka ikaw ang mag-train. Kana bitong mag-training ka sa small group of people ra ni sila. Andot sa imong papa? Oo, na yung department dito sa communications nga, ikaw ang mag-train atong mga bago nga mga applicants. Andun lo ako sa imong papa? Oo, si Papa, ano may problema? Kapoy yan eh. Si Kapoy mo, ganina yung ginabuhat sa una niya, Kapoy na hinuon. Ay, Sa mga kapoy kabi. kayo nga. Saan ko sa imong papa, so iya kong, Jesus, ginawa ko pa sa inyo kasi mabot ang panahon nga magbangga na naman siyang papa noon na. Agas Mas po. may nang laing nga tao. Sus. Ano Kapoy ba na yan. reklamo? Di ba vibes mong good kay mo ni Papa? Di pa kaana, So, mas mo magkinaingana nga under ko niya. Mas Kay what ma-close if mo ni. kung mag-away may maglalis, may talisod kayo, magtinubagi may imo siyang papa. Si Papa, di mo na siya yung ana nga tao. Eh. Kabalo na siya mo sabot, especially sa imo kung manggani mo sugod ka, magpapabiya siya di, makasabot yun na siya sa imo Di ko kyapon ka? Di ko gusto ng under siyang papa. Lisod kayo. O sa ba, kadagan ba ni mo arte, uy? Ikaw na gani ginatabangan, di ba? Niya, ikaw pa sige reklamo. Gusto makakag-in ka mo niya. Dagan ka gusto nga. Ugiyaw-yawan, ano sa lugar? Isugo pa rin kang gitabangan ko nimo. Nangayo ba kong tabang sa mo, wala ba ya? Sa dala ko nimo ako mangitag trabaho ko, ano? Wow, sorry ha kung nagtabang ko sa imo ha, kung nag-effort ko, nga tabangan ka makapangitag trabaho. Sorry! Di manggo nang ako bayo ko yaw-yawi. Wa man ko nang Di itabang sa man, imo, ha? dagan ki ka arte. Di galing ko Yakin na gani ka ganahan. nang natabangan ka na. Di galing ko ganahan. Kasi di ka ganahan. Abi ko ba gusto ka og trabaho niya, karon di na din ka ganahan? Samog ba na yung si Taglalis? Unsa mo, mag-away na lang kita. Wow, ikaw pa ang gisamukan. Pasalamat din ka nga gatabangan ti ka. Di May- mo gakakita kung effort ha? Ay, ito ko bang excited ka nga makita? Takaroon, gayaw-yaw ta. Abi na. Mo, Abi na akong babe. Hindi talaga niya isyan. Abi na akong mag-ilis lang ta. favorite scene? Like, kahubo-hubo na ta dito. Mag-away na lang yapon ta. Samo kayo ni. Saan mo ni? Ikaw, babe, So, sino mong pasabot ni mo? Pero naman kay gusto nga ipaibot. Ay, ipasabot. magdahon Sunday. na lang. Gikapoy na ko eh. O pa kita nagsugod. Asay pa lugar sa imong pagpaka-boyfriend. O pa kita nagsugod, ikapoy na rin ka. Ang gas. O pa kayo pagsulod na to. Tawin niya itong relasyon, no? Tawi. Tanawa. Tanawan niya itong relasyon. Ano na eh? Asa na ito paingnan, Ani? Saan pa yung pasabot ni Sige mo? lang tag-away. Paningkamot ko, nga ma-okay ta, wala kay effort. Asa na yung effort? O sa lagindingan. So siya pasabot ni mo? So siya pasabot Ang ni dango mo? na tani. So imo lang anda gusto ka magipagbulan? Di ba bright ka? So you know what I mean, kabalo ka, und kakagats ko Abi ni mo nimo. nadlo ka nang may kang magbulan. Wala problema. So makibulag sa dugar Ano ka? magbulan ka sa ako karon kay tong iwa ko'y trabaho sa una nga napa ko'y trabaho kuan No, ka it's karon not kay that tungod sa imo. Sino yung pamatasan, Yes. yung batasan nga, ma-pride Turyay kayo. ko nimo ana. Tungod ba kay di na ko makapon na matanaw taog sini? Ana. So karon Dili, mag-ana na Manggod, din ka. dili man Di na mo na ko basta ba? mao. Ano sige explain. Miguel, dili Sa mo presinto ka na magpaliwanag. Bulag? Bulag! May problema. Ibulag tong dikolor sa puti. Kanay mo pagka ma-pride bitaw, muna ang rason. Yes. Price mo. Ay na, kasabot mo. Wow! Kasabot ko. Nga, tungod Sige! chiwa na ko income. Wala na Sige, ko gusto ka? Sige, mura Bulag. buman sa di mo gusto. Bulag! Magbulag ka! Bulag! May problema. Sige. Bulag! Bulag! Di bu... Ay! Kadungkay Bahala ba? ka, magbulag ta. Bulag! Bulag, Ay! sos. Sos! Bulag yung gusto. Ikaw na! Ikaw na! Bulag ta, magbulag yun ta. Ay, sos! Bahala ka. Bulag ka! Sige! Magbulag. Sige, galing! Sige! Kadugay ba kaya ni magbulag? Bulag! Dugay kami nagbulag kay Moar. Nabot pag 8 hours. Kung wala na nitok-tok ang rumboy, wag yun yung magbulag. Uy! MOR. Love ba yun ako si Miguel. Pero sa di na ko masabta ng iyang prime. Pero MOR, nakainugtok sa biya ko tungod lang bagyo kay depressed kaysa sa naitabot sa isa pang tanggal sa trabaho. Dapat bawan ako sa giaway kay
He needs me. MOR. Naglibog na ko ba? Please, sulti ko sa kong angay buhaton. Kalapas na nga. Sir, 6:30 gyud ko na po. Ah, 6:30 gyud na po kami. tira na natin. Kung sila ginyo lang. Bye guys! Sila kabis na. 1, 2. Hi! Bye. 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 Flying, goodbye kiss na rin. Grabe siya. Bye! Sige na ba? Ayun na. Makita sa doy. No.